Yan. Hello guys! Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao. Welcome. God bless po sa inyo tanong may adlaw. May buntag. Ang bless. Kumusta naman? Okay. Okay. Katong ni Age, kaysa karon lahi tong ni Age. Sige magkaghila katong ni Age lagi. Tumoy, butot. Bukat kayo. Ha? Tumoy, bukat kayo. Tumoy. Asa ka naigo ato sa saging? Dili ka naigo sa saging? Ang itlog, wala maigo. Wala maigo. Sige, ayan guys, ikaduhang balik niya eh. Pila ka edad ni mo? 6. Nadatugan ni sa kuwan. Sa saging, pulungan sa saging yun, no? Gituba ba siya? Ito ba? Man. Pagtulod sa padong sa iya ha. Pagtulad na. Nagtan siya ba? Tumoy atong sagi. Kapag kabantay, kisa nagtuba? Iya'y gagaw. Pag umangko na Kisa ko. kabantay nga na. Wala. Abi man niya layo-layo pa. Doon naman dahil ni kayo di ay. Sige, diba, pakita ta si mo lakaw da be? Lakaw daw, paano daw dire? Dito, nalakaw, sige. Sige dito, buti na po. Paspas. Sige, balik na po. Paspas daw. Tarong naglakaw. Ano yung magna? Baby girl, lagi mo lakaw. Sige, balik. Sige na be. Yan kayo siya mula ka eh. Murag, ansa? Murag na stroke ba? Murag Diyos, ay, pala. Lagi nga na yun ilaktan. Naman ko yaan nga na stroke. Nga to dyan siya mula ka sa yung gana ba? Kung na nakuha mo ron. Pero paspas wala na siya. Maghinay siya kay sakit man iyang gari daw. Yung Kumulakaw kag kusog, sakit ang. sa dapit ang Asa sakit. masakit, kumulakaw kusog. Nadiha. Sige. Kumudagan ka, makadagal akong gamay. Adagang kamay. Pagmudagang ka, asa ang sakit. Hindi. Naaragyo diha. Ay, delikado. No, basig. Ma 50-50. 50-50, 100. Ah. 100 Ay, gwapo kay motor, oh. Tuyok mo na. Bike mo na, good. Bahig gani na, pero motor na. Bike ko eh. Hindi mo ng motor o Oo, kagwapo siya. Bike mo na, good. Ano. So, ayan guys, Bike mo na. shout out po sa taga-Bihaw, no? Taga-Bihaw, Bigo City ni siya, ay kaduhang balik na ron, no? Ipa-repair yun ni Madam, ang iyam. Palanggitoy kay lain nagnilagtan. Pero bitahan na ito ni Age nga. Nagago? Kumusta na ka to, no? Kasi gi-admit nila, no? Ano ko? Di mo gito pwede admit. Unang-una nga ba ko, ayun mo gito ba? Okay naman siya mo. Wala man po napiktuhan niya ang kaon niya kung wala man napiktuhan. Kana lang dyan niya diri sa kay kanang mulingkod siya gikan sa idaanan ba. Dili siya makabangon diretso. Pero karon maka kilid-kilid na siya wala og tuo. Magdiri jud Bisa kay kadlaw na, gikan sa kuwan. tuwa ay katuloron. Katulong kadlaw ron, no? Makakubo. Ay, makakulog na po. Wala ka mahilak ron. Huwag ka mahilak. Ito ni Age, Hilak ko eh. hilak lagi ka. Sakit kayo. Sakit ka. Dala na reviews ba? So ayun guys, tabangan na to. Bata, no, pila ito edad? 6. 6 years old, no? Batang lalaki na taga-Bihaw. Mani No, ulo, sa mani taga-Bihaw, ulo. tabangan na to mamaayo. Ma, No, kay tawag mani ulo. tabangan na to mamaayo. Siyempre yun na pa na sa pag-campus Ulo, ko, no? ma. Huwag siyempre tabangan na to older eh. Ma. Sa kuwang mga kailo, tabangan na to mamaayo. No, kung sa kong mahimo, kay Pati na rin pang tiskawasan. Of course, karoon na nakakita ng video, please po subscribe. I-click lang ang button para updated ka sa gina-upload ng adlaw. Comment, like, and share. Comment lang mo guys, no? Kung ano lang may mga pangutana. Kabayan sa inyo guys, pamatisgawasan na pagkaroon. Wala ka pa mga nadala. So yan guys, shout out po sa mga solid followers sa akong Facebook page, Eric Hilot Traditional. O shout out po sa akong subscribers, solid subscribers, o solid viewers sa akong YouTube channel, Eric Hilot, no? Sa akong YouTube channel, no? O shout out po sa lahat ng mga nag-comment sa po ang YouTube. Maraming salamat. O sa shout out po sa top 3 countries viewers na ko. Number 2, United States. Number 2, Indonesia. Number 1, Pilipinas. Maraming salamat. O siyempre, sa lahat po ng mga OFW, God bless po sa inyong tanan. No? Trabaho lang, lang. No? So, always pray lang sa God bless po. Sige, kulog. Tanalang ko.
Yes, yes. Utay. Utay. Gaya kayo sa ulo. Mama. Sige, sige, kulog, kulog. Alam na. Sige, tanggal na, tanggal na. Di siya may eskwela kay di pa daw siya kahubo siyang shoes. Hmm? Kaya maghubo man dito sa ilang classroom. Sakit man kung diri o sakit kung diri daw, kung kung isara kung ko ano labas di na ko mo kung di ko mo luhod sakit. Sige. Ini kulog, kulog, kulog. Dito, kulog. Daw. Ikaw lang daw kulob. Ikaw lang. Sige, kulog ditong ulo. Tanawa yung tiil sir. Ikaw lang ang tiil. Sakit ang? Sakit niya. Ang sa repet? Dali ang sakit? Dali, sakit? Ikaw lang ang tiil. Dito. Sige, sige. Nene lang. Maglakaw siya, mga siya, ganaan ang huwag na stroke. Sige, no. Tagbo pa na siya, purma-purma sa iyang kuhan. Sige. Dasyan. Ay, shout out Madam Emalyn. Ano? Guys, Ay na lang, kakapicture. Tagwa ko nga sakyanan. Tagkok ni sakyanan. ito dito guys, yun. Kapit pa lang. Guys, amo kaniod to guys, oh, pastilan lang kay malbugas. Diretso na. Ay, baba naman daw. Ha? Baba ng bugas. Anita 45. Mali si Eric 56 pamaga po. Palit sa pastel kay para makasave. O, di mo ko na palit sa kilo. Daggan ka ito. Maupo. Kaya lang, nala sa sudan. No, diretso na. Pastil na paniod to guys. Ay mahal kayong bugas, wa patakhan ni. Wa man gutay ani ko. Daghan kayo nag-comment ko pag nagkanala ko sa basakan. Lapit na. Lapit na. Ay, hapit na rin kag-harvest sir. Hindi na to. Ikagira. Para lang yun pagka-reels. Ginamit ko sa Comment no, Ano naman, din nag-comment. akong basakan, no? Ano na comment daw. Keep on watching daw. Wala na Wala ko shout out Rico Galmoso po. Thank you for watching. May connection sa ilot no? Ah, Sa... Akan eh? Ay, start na. naman. Nayo. Ano? Sige, ito yung pangalan. Prince Lornita. Friends Lord Litan. Karisag lumpia guys. Gawas. Ha? Iya raw, yung gawas. Ngirit ilot. Atong isa mang may pa-live to. Dari kilot. Tapad niya. Pay na. Nag-live. Manakagtusok og dagom. Sakit kayo. Hindi ka naman. Medical man eh. Ah, Para sa iyang kuan practice teaching sa nasyonal. Lubat. what? Nya. Kanang kaduha man ibuha. Kay? Kay biduha pa. Ang lubat lagi. Live. Okay. Sino tay ka dari? Ah, maputos ka na na. Ako kaya nang balik na ko. Ako 2,000. Kita ng 2,000. 2,000. Pero ba dato ang tigbaligyan na. Kailangan ka ng model 6 to ang height. Pero mo.
Wala tayo, di tanong sa ko, di balila na ko kami. Tanong. Kami nahantan mo. Wala kamera mo, kaya siyempre naman mo diyan, bibidyohan dyan mo, kay model man mo. Na mga model, oh. Ay, Tagas kayo no? okay. Kanang itong tanan mo, like now. Tarong time. Pero mag-school na sa Monday. Luhag na siya, katong ni Agi, di kintan pa. Mahal pa ang sa pentan sa mama. Nainig mga kuhan na. Sa yung eyes. Mo. Sige. Sige. Apit ang mga yun, ma'am. Happy na nabili mo na. Happy birthday. Ito dyan, 8 na umo. Tagaan ako ni 500. Ikaw na bahala. Mato di yung mga classmate. Patay, oy. Na, wala adto classmate kay mahal bugas. Pwede mo na palitan mga 5 ka kilong bulinaw. Mga naghanak kayo na ba, no? Tagitlog. Di kilawon. Tortahon. Ay, kadagan ang sinsa lang yun mo, bulinaw, ha? Daghan man po niya, hapon man na to, 20-20 mo, 20 mo, 20 mo. Gano'n. Wapuas kong anak ko. Puas kong anak ko. Kaya po lagi kapakbag na. Oh. Ano ko? Cellphone, mabalik na po ka sa cellphone. Mabalik na po sa ID. Malibang na po. Ito yung tanong. Ano sila Benny? Sa'yo ba niya? Morning. Check. Good morning. Good morning, si Joby. Good morning po, Job. Ketag Star. Ketag Star diha, Job. Star lang. Mangi okay ra ganun. Ano kang ungo to? Sa. Hindi, di kayo para ma-update ang tuhon. Ah, ganyan na kung inaptik ko. Tuhod na ko. I-click ba, okay ka para madagan. Buka, oy. Hindi ni touchscreen. Agay, agay, agay. Taong-taong mangga. Saan pa? Okay. Gusto nga mo. Padoon. Eh, yung lubat na na. Ako ba hindi kagawin? Ako. Isa lang. Ayaw, dito ka po. Naman na. Isa lang. Okay po. Si happy tong mga buto. Hindi mo magbayo. Sasawit lang. Budos mo na. Ano yung surundam? Bayo kayo. Ano nga sa'yo? Lain po kayo magtugtog ng chatsa. Mo na may chatsa ron. Modern. Budos mo ganun mga tao. Ito mga wating na nga hilo. Oo. Dagang kayo mga laki na lanaw. Di ka magbabay na tanaw. Lagot yung bayan na lanaw ba? Ay, alas, may kaula itong kaldero na giali. Lagi mo? Nag-comment ko dyan Ay. Naha. Siya may una. Ang kaldero mo ito yung una, no? Oh, kaldero. Yan, isuon na to si Limbot. Katong tiguang po sir. Isuon na siya. Sige, challenge na ko sa inyo. Nisukol yun Ay, sila. alam ka. Grabe po to siya followers tong si Limbot. Dagan di ay. Ako nga, usa man ni tiguangan ni iba ni gabae. Apil-apil ani. Dagang followers. Diyos ko. Ah, Wala nito nila yung mahimo. Para lang yun nga. Para na lang dyan daghan ang kuwan Dagan sa mo dyan iya. matanaw. Mapalo. Diyos ko. Ano lang ikay. Ito si Limbot, ang permera na kung ato, ito yung gana. Pag umansos, takay mag-comment. Eh, may ka po doon ta. Amo da Hakit ito. siya. Asya na yun, guys. idili naman laki ron, babae naman mo.
Di lalaki ra gud ilang gipakuan. Nga Kung nang kagahapon ba, ang naglingkod, lalaki. oh, pero sa permero gud ato. Anya kato siyang Ang lalaki. mo to original. Nga kitabangan mag-comment sa iyang followers. Ikaw po ta ma'am. Challenge ni mo na mo ang napugos gid siya. Kahit tungol lang gid siya sige para sa Ikuan man inyo. to sa kuan. Ah, grabe. Ikuan to, iban to, inaato nga kuan. Ikaw no? Lain kita na mo. Wala kayo ba? Kaya nga day mga bata. Kuha na kayo siya baka nang murag na jud gani na buhat siyang kinabuhi. Isda. Namatay na among gisugba. Ano luto na? Amo nang gisugba, giswa sa ginamos. Malipay naman ito mga anak, itong anak. Gara-gara ang Kaysa, siya. Sige, langi-langi. kung kapusan mo kuha, pati kahanang gipusay eh. Itong iyahang Nag-apot na gani akong kuha, naabot talaga sa kilo to. Kani ang sa dimong gitabaho Nalipod nga kuha, kato pong delete po. yung first pa. Mga delete po ng upan. May nga lang Kanang upan. tagahan kag Boss, asa naman na akong kuhan, boss? Kanang tagahan kag bakante mo na panahon mag-post. Ano, no, niya. Hagok man pod. Ang unya na mo post umabisi. Nakapost ko ganina, isa rin yung taon. Duha. Diba? Nagkanang nabos ako ng YouTube. Hmm? Nagkanang nabos. Dagan na, kita di ka. Nung ko Eric Hilat ko ano to. Basi dito ako. Luto eh. Hmm. Dito, nasa YouTube. Basi kuhan lang to siya, kaya nagkapareha lang nato nga manghilot. Ikaw dito. Kagan. Yun sa man mo, di mailan nga ako yun. Kuan. Yeah. Itong kuan ba? Yun sa may malakitaan be. Hilot. Ang lagi, pinsa man akong hilot. Mi. Kung nga kayo nakita nitong gihilot ng kong puti, ako gito. Kita, kita. Nakita ka. Boy. Kenapa makin aneh-aneh banget? Punta aku. Uy, wag mo matog. Ma-admit din, no? Wala sir eh. Wala lagi pa extrehan. Ay, wala na eh. Wala. Ang Nagbibili panty na. mo to sa kuhan. Ganda-ganda yung mga sa man na tanaw history. Wag mo at hospital. Nato na ano niya. Ako magipangayo ang mga balik jud ba? Simintuhonon. Pwede rin mo sa kuha. Mong sabo ha. Mong sabo doktor. Ang ano mo. Huwag yung may budget dito, no? Yung mahal man din ang siminto, no? Mahal. Okay, niya, pabalikan pilig ka after anak. May lagamay ang bakal gamiton. May simintuhon pa. May tatog atong kuan. O sige atong number 10 nga Yeah. bakal. Number 10, nga. Hulsin ko gamit. Mahal-mahal Ang ang kahit yan. sa siminto, kanang lamigas. Okay. Ibiso mo kakalot. Ito, okay, nakakuha. Naman ko na gamay ko an. Luwag. Para makakuha ng hangin. Yung suod na lamigas. Abay, Sige na lang kagpasirit to kuha ng alcohol. O mamatay. Eh. Ayun na. Yan na siya. Yan na lang Pangagay yung kay nilaktan. Bibi. Wala ka, okay. Kadlo, wala rin. Tulong kadlo. Ikatulo na ron lang. Oy, may robot. Smile robot. Yan mo naman ito sa gapon. Tulog yun ako. Na, pastil. Napagkuhan. Palit ang isa. Na, palit na duwag yun. Duwag yun.
Paggasto na lang ta, parang lang magkataon na. Ang urutod niya, takang sa silpon niyo. Itong tani. Pag man, wala ba na palit akong banda. Malita pa siya sa'yo. Utong-utong niya, balikin malit. Utong yung pastel tulo. Ya, yang tah, yang.